Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pagpakahibalo. Kini ang atong pamalandungan karon. Pagpakahibalo. Ang Dios dunay plano sa imong kinabuhi. O sa magalakaw kaniini, mabatunan mo ang kalinaw, kalipay, ug tinuod nga katagbawan. Si Satanas aduna say plano sa imong kinabuhi. Ug ang iyang tumong mao nga dili ka mahibalo niini nga plano sa Dios. Kung mapunggan kaniya gikan sa pagpakahibalo niini, makapadayon siya sa pagdaot sa imong kinabuhi. Ang iyang paagi mao nga magpabilin kang way hibang kaagan sa mga butang spirituhanon. Aron nga dili nimo mailhan ang panginahanglan sa ubang katauhan diha sa ilang mga kinabuhi. Tinguha sa yawa nga magpabilin kang huyang diha sa espiritu. Aron nga dili ka makatabang kanila. Tinguha niyang magkinabuhi ka ilalom sa pagkahinukman. Aron nga mobati ka nga dili takos ug angayan sa pagpangalagad kanila. Aron nga sila nga unta imong malagaran magpabiling may salaag. Ang iyang tumong dili lang kay ikaw ra, kun dili sila usab nga iyang malimbungan pinaagi kanimo. Sa mahibaluan nimo kini, magakahuyang ang iyang pagpugong kanimo ug mosugod ka sa lakang paingon ngadto sa kadaugan. Iluga ang hinagiban gikan sa iyang kamot karon. Si Jesus miingon, "Tan-awa, gihatagan ko kamo kagahom. Batok sa tanang gahom sa kaaway." Lucas 10:19. Kining mao nga gahom makaplagan mo diha sa iyang mga pulong, diha sa dapit sa pag-ampo ug sa panaghiusa sa iyang mga katawhan. Usa ka mag-uuma ang nagatiman sa iyang tabunok nga yuta. Dako ang ani ug sa kabuhong nagpahimulo siya. Apan sa ligid sa katuigan nag-anam sa kanihit ang ani ug misugod siya sa paghuna-huna nga tingali mas maayo nga ibaligya niya kini nga yuta aron mopalit og lain sa laing dapit. Sa matag adlaw nagakadako ang iyang tinguha sa pagbaligya sa yuta ug nga mikuha siya ahinte aron sa pagbaligya niini. Tuod man giandam sa ahinte ang pahinumdum sa pamantalaan, radio ug TV. Sa naandam na niya kini, ang pahinumdum nagkanayon. Baligya nga yuta. Kaumahan. Maayo ang plastada sa dapit. Moderno ang kagamitan. Inatiman nga buos o balay tipiganan. Tabunok nga yuta ug dagaya sa ani. Ug uban ni ini, mga wang duha ka andanang matahom nga balay, ibabaw sa bungtod, nga naglantaw sa kaumahan. Sa nabasa, napaminawan, ug nadunggan kini nga pahinumdum sa tag-iya sa kaumahan, diha-diha ang ahinti iyang gitawagan ug giingnan. Hulat una, dili ko idayon sa pagbaligya ang akong yuta, kay kini di ay ang matang sa kaumahan, ang akong gipangita. Sa musugod ka sa pagpakahibalo sa imong kahimtang, magakagamay usab ang imong pagpakakita sa dili maayong mga bahin niini. Si Apostol Pablo miingon, huna-hunaa ang mga butang nga makapadayeg kanimo sa Dios ug magadala kanimo kalipay. Filipos 4:8 ang pulong sa Dios. Ang kadaghanan sa mga Kristohanon karon nakaila lamang sa Dios pinaagi sa kasinatian sa uban ug sa ilang nadunggan. Musangpit lang sila kaniya sa panahon sa panginahanglan ug kasakitan. Apan si Jesus miingon, "Akong ipadayag ang akong kaugalingon kaninyo." Oo, kini dunay bili ug presyo. Paminawi, siya nga nagasugot kanako, siya mao ang nahigugma kanako, ug ako magapadayag sa akong kagalingon kaniya. Juan 14:21. Nagalakaw ka ba nga masinugtanon kaniya? Gipasaylo mo ba siya nga nakapasakit kanimo? Nakabayad ka ba sa mga nautang mo?
Nagakinabuhi ka ba sa pagkamasinugtanon sa iyang kabubuton kanimo? Si Jesus maingon, kung nahigugma ka mo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Juan 14:15. Ang mga magtotoo sa Berea, gigutom alang sa Dios. Nga tungod niini, ilang gidawat ang pulong uban sa bugos nga pagkamasibuton. Nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan, sa pagsusi, kung tinuod bagayod ang mga butang nga gisulti mahitungod kanila. Busa daghan kanila ang mituo. Mga buhat 17, 11 nga to sa 12. Sila lahi sa mga taga-Atinas, kinsa wala man lamay laing mahimo kundili ang pagtabi o pagpaminaw sa bag-ong mga butang nga mahiabot. Mga buhat 17:21. Daghan sa mga magtutuo karon sama sa mga taga-Atinas. Nangita og nag-apas lamang sa mga bag-ong butang nga makapaikag kanila, makapatingala kanila ug makalingaw kanila. Gipangutana ako sa kaigsuon ni atong miaging adlaw. Unsay bag-ong gisulti sa Dios kanimo, Pastor Stan? Ang akong tubag? Mao gihapon. Nakigsulti siya kanako sa mga butang nga ako nang nahibaluan o nga nagpaabot siyang akong mabuhat sila diha sa pagsugot kaniya. Paminawa kini. Ayaw gayud kalimti pagbasa ang tugon sa kasulatan. Pamalandungi kini adlaw o gabi aron mahibaluan mo kung unsaon pagtuman ang tanan nga nasulat niini. Ug sa ingon niini nga paagi magmausagon ka ug magmalampuson. Josue 1:8, ang pulong sa Dios. Ang pagpakahibalo mo sa iyang pulong magahimo sa dakong kalainan nga magadala kanimo sa kalipay o kalampusan. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat ni ini nga pamalandong karon. Tabangi ako, O Dios, sa pagpakahibalo ug sa pagsugot kanimo sa matinud-anon gayod sa matag adlaw sa akong kinabuhi. Kini walay mas mahinungdanon pa kaysa pagpakaila kanimo sa dugang pa. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayod, karon ug sa umaabot pa. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas. Pag ayo-ayo.